Hello guys. Ang BUBBLY Bees mo ato na sa Maravilla Tabuelan. Ang mga siya BUBBLY Bees. Okay, let's go. Ay. Na siguro sa merkado oy. Maravilla, dako da kay ning Maravilla. Abot namin guys. Pwerte ginamong gutom. Mamaw na namin kaon na namin pag-abot. Kay nasaylo may og siyam ka kilometro na abot may og tuburan og Pangita sa Maravilla. Mao ni ron guys, pwerte na mo tuma ala mga food. Ay kup-kup ninyo. Himo mo swimming pool. Rota gyud no? Asa? Lagi? Pino? Asa man? Iya lang sa Maravilla. Sad tayo guys, meron Batista. Naman siya ang Barangay Maravilla Beach Resort.
Rock formation. Rock formation na ito. Napakagandang tingnan. So ayan guys, welcome to you sa ating channel. Nanay Etchel channel. Wala ka hinomdom, busog na. Uli nami guys, uli nami. Nagugubot ng mga baboy. Lisdan ka niya? Lisdan ka niya? Wah. Putol man. Kurog pa yun, datag na. Oh, picture. Hi. Balik namin.